higala, maing adlaw kaninyong tanan. Happy New Year sa tanan. Ani anasab kita nabalik sa kahanginan og nalipay kita nga niya bag-ong tuig, bag-ong kinabuhi og bag-o nasab ang ato nga team sa ato nga takna sa pagtuon. Gusto nako ipailaila mga higala ang bag-o nato nga nagdumala dinhi sa Hope Channel labi na gyud sa Communication Department sa South Philippine Conference tungod kay si Pastor Gingging Mamerto tuan naman sa Southern Asia Pacific Division ug karon ang atong bag-ong napili nga Communication Director sa South Philippines mao si Pastor Hesbon Buscato. So akong ihatag kaninyo ang atong bag-o nga Communication Director sa SPUC. Happy Sabat kaninyong tanan mga higala o mga kaigsuonan. Nalipay kita nga mo-greet kaninyo og Happy Sabat og malipayong bag-ong tuig. Niining bag-ong tuig aduna kitay pagasudlan nga bag-o na usab nga pagtulunan bahin sa atong leksyon karon nga quarter. Og bag-o na usab nga team alang niining atong takna sa pagtuon. Sa gihapon akong giawhag ang atong mga suki nga mga tigpaminaw sa atong mga Hope Radios sa tibuok Union og labaw sa tanan sa atong mga televiewers nga nagasunod nining maong programa sa takna sa pagtuon. So daghan salamat. Happy Sabat mga minahal nga mga kaigsuonan. Niini nga quarter doon na kita'y bago nga pagtulunan o niining unang simana sa atong quarter nalipay kita nga naatay pagatunan usab nga lahi nga topiko. Sa dili pa kita moadto sa atong topiko karon gyud nga simana, among i-introduce kaninyo ang atong topic for the entire quarter, and this is very special tungod kay nagisgot manggod kini sa balaang espiritu ug ang espiritualidad sa matag tao nga nagalagad si Ginoo. Speaking of spirituality, murag mao ni siya ang quality sa kinabuhi sa tao nga nagsulti kung unsa ang iyahang kalidad sa pagkasuod ngadto sa Ginoo. And this is very much dependent on the person's relationship with the Holy Spirit. Busa niini nga quarter, puros gyud ni tema mahitungod sa balang espiritu ang atong pagatukion. And for this week, our lesson's title is about the Holy Spirit and the Bible, or the Spirit and the Word. Pero sa dili pa nato kini padayunon, atong hangyoon daan ang gahom sa balang espiritu nga mohatag kanato og giya uban sa pag-ampo ni Ma'am Pinky Gulfan. O Diyos na mga gamhanan, mahigugmaon sa tanan. Dako kayo among pagpasalamat nga imo pa kaming gipaabot nining bag-o nga tuig ug among giampo ang presensya sa balaang espiritu nga mao gayud ang manggagiya kanamo labi na sa pinasahi nga pagladlad sa kamatuoran og nga maghatag kanamo og pagsabot sa tanan aron ang mga kaigsuonan og mga higala namo nga nagasunod niining maong programa mahayagan sab sila ug makasabot sab sila sa tibuok nga kamatuoran. Daghang salamat o Dios sa imong saad nga ikaw nagapapa sa among mga kasalanan aron kami tako sa pagdawat sa tubag sa among mga paghangyo kay kining tanan among gipangayo sa ngalan ug gahom ni Ginoong Hesus nga among manluluwas. Amen. Amen. Dako kaayo ang kalabutan niining ministeryo sa balang espiritu sa atong mga kinabuhi. Ang balang espiritu nahimo gid siyang active agent sa diha nga gipadayon ang ministry sa Dios when Jesus went up to heaven aron mangandam sa iyahang luna alang sa tanan nato nga naningkamot sa atong pagalagad nga maandam pud ta inigbalik sa Ginoo. O gihatag sa Dios ang ministeryo sa ikatulong nga persona sa pagka-Dios, and that is no other than the Holy Spirit. So lalom-lalom gyud ang atong pagtuon niini nga quarter ug karon nga simana, it's all about the Holy Spirit and the Bible.
ug mao kini ang atong pagatukion karon. By the way, nagahisgot ang atong leksyon karon nga quarter about sa crucial ministry of the Holy Spirit tungod kay ang balang espiritu una sa tanan maoy nagbutyag kanato kung kinsa ang Dios. So imposible gyud alang sa tao nga managpakaila siya kung kinsa ang Dios iyang kinabuhi kung dili pa pinaagi sa active ministry sa balaang espiritu. Yes. And despite that, ang balaang espiritu pod maoy naghatag og inspirasyon aron mabuo kining Biblia nga niya nato karon. Without the ministry of the Holy Spirit, the Bible that we have right now is a total impossibility. Gani mao na ang gisulti dinhi sa atong main text karon nga semana. Pastor Sigundino Asoy, pwede ba nimong basahon ang Una atong lang kay Murag. Kay Bisaya si Mayo ang binisaya diha sa Kaduhang imong. Timoteo 3:16 nagaingon, ang tibuok nga kasulatan, tibuok gyud ni, gibugna sa Dios o gituga sa Dios ug may kapuslanan usab alang sa pagtudlo, pagbadlong, pagsaway, sa pagmatuto, sa pagkamatarong, aron tao sa Dios mamahingpit. Masinangkapan. Oo, masinangkapan alang sa maayong mga binuhatan. So dunay Pastor Hisbon, Yes, Pastor. kana lang nga teksto nga unas tanan atong taga dako kayong pagtagad na nasabtan nato ba nga dunay pipila ka mga butang nga gipunto dinhi nga aron ang tao sa Dios mamahingpit kada bitaw sa last statement sa maong teksto. Sa 17. Nag-ingon siya diha ang tibuok gyud sa ato pa ang kasulatan dili natutunan nga katunga lang, dili kay pilion lang natong asa atong gusto. Ang tibok kasulatan yun ang atong tunan, dayon maunay mo tudlo, mo badlong, mo matuto nato, mo tulid sa atong dili maayong binuhatan aron nga kita matawag gahingpit sa tubangan sa Ginoo. Yeah, So exactly. kanang moingon nga katunga lang, ang pasabot tingali ana pastor nga kung magtuon ka daan og bag-ong tugon dili lang kay mingon ta nga ang daag tugon sa una ra man na. Yeah. Tibuok gyud daan Kung og ingon gani bag-ong kag tibuok Ate Pengs, dili man na kuan, dili man na nga ang pila lang kabahin. Ang libro man gud sa Biblia, hibaw-an man na ato. Oo. 66 man na ka libro. Dili man ka maingon nga kanilang New Testament ang ako kay murag masibo-sibo ni sa ako kinabuhi, dili man na pwede. Imo gyud nang tun-an ang tibuok gyud nga kasulatan. Kay mao man ay the whole Bible is 66 books man na siya. So mo na atong tun-an. Yeah. Unya, grabe kayo ang function sa balang espiritu kay siya gyud ang responsible sa pagtuga niining atong balaang kasulatan. Tibuok kasulatan, imagine 66 books. Gi-estimate that there were around 40 Bible writers. Ug kining 40 ka mga Bible writers nga nagtampo niining 66 books were never able to produce the writing kung dili patungod sa inspiration sa balaang espiritu, mga kaigsuonan. So, asa man na ang teksto gani sa 1 Peter, mao man na ang giingon sa 1 Peter sa ato teksto nga 2 Peter 1:21. Mao nang giingon diha Pastor Hisbon nga it's a divine origin that gives the Bible its authority. Ang mga tao nga nagsulat sa Biblia sa atong nasabtan, Ate Pengs, di ba? Inspired sila. Tinuod tao ang nagsulat sa Biblia pero dili ordinary tungod kay inspired man kanang giingon bitaw nga gituga sila, gi-inspired sila sa balang espiritu mo na nga ang tanan nilang gisulat guided gyud na sa balang espiritu gikan sa kaalam sa Dios. Yeah, tinuod ka na. Gani, gihisgutan din sa atong lesson karon nga semana ang duha ka dako nga role sa balang espiritu in forming the word. Gitawag kining duha ka dako nga role nga revelation o inspiration. Ang revelation sa Binisaya pa Ipadayag. ang pagpadayag, unya ang inspiration, ang pagtuga. So kining duha ka mga butang ato ning tukion usab karon nga semana aron ato gyud masabtan ang role sa balang espiritu kabahin in relationship with
ikaduhang God's Pedro. word. Yeah. Kapitulo 1, versikulo 19, paingon sa 21, nindot kaayo ni siya para background sa atong pagtuon. Oh, sige. Gaingon dinhi, og nagabaton kami sa pulong sa tagna nga labi pang matino. Nga tungod niini, kamo nagabuhat og maayo. Sa nagamatkon kamo, ingon sa usa ka suga, nga nagadanag sa dapit nga mangitngit. Hangtod ang adlaw, mo ba nagbanag og magasubang sa inyong mga kasing-kasing ang bituon sa kaadlawon. 20. Sa himbaluan kini, una sa tanan nga walay bisan unsa nga tagna sa sulat o sa Biblia nga nagagikan sa kaugalingon nga pagsaysay. Kay walay tagna nga miabot pinaagi sa kabubuton sa tao kundili ang balaan nga mga tao sa Dios mingsulti sa ginadala sila sa Espiritu Santo. Sa ato pa, Pastor Hisbon, kanang giingon diha nga ang revelation di ay sa Ginoo, kaningon diha, dependent gyud kaayo ang mga writer sa Bible sa kaalam nga gidiktar sa balaang espiritu. Mga atong bantayan. Kay revelation man, di ba? Gipadayag sa ato pag gitagaan sila sa Ginoo kaalam gikan sa langit, mahinungdan nga nakasulat sila sa mga balaang pulong nga iya sa Dios. Yeah, that's right. Aron masabtan pag-ayo sa atong mga tigpaminaw, atong kwaon ang definition ni ining pulong revelation. Simple nga pagkahubad, kaning revelation, gikan na siya sa original nga English word nga to reveal. Buot ipasabot, ang usa ka butang, Ipadayag. gitago, gitabunan, dili makita, and yet it is being revealed. So, the unveiling, uncovering, or the opening of something. So, mauna siya ang unang role sa balang espiritu sa pagmugna ni ining Biblia. Pananglit, ako, Bible writer, wa ko'y hanaw sa tanan ako nga isulti to begin with. But the Holy Spirit, as I am pandiring ug unsay akong angayan nga mensahe nga isulat, tagaan ko niya og revelation. Naa siya ipadayag sa ako. So, naay idea nga maabot sa kunahuna, mauni. One of the examples of revelation, kining sa kasinatian nila ni Daniel, nga makita na to na sa chapter 2 of Daniel. There was one time, si King Nebuchadnezzar, nagdamgo mga higala, and we know the story. The following morning, nasamok siya kay di siya kasabot ug unsay ang gidamgo, plus he wants the interpretation of the dream. So gi-challenge niya ang tanang mga tao, Mga bright nga mga tao, manggialamon, and the scholars throughout the land. But no one was able to tell the king about his dream except Daniel. Unsay gisaligan ni Daniel? Ang iyang Pagampo. gisulti mao nga wala gitaw aning makasulbad ini imong damgo. Hari, ang Dios ra gyud sa langit. Pero atong may bawaan, pastor, nga ang balang espiritu may naghatag niya og pagsabot sa panahon. Nangayo man siya kaalam. Nangayo man siya kaalam ato. Gani giingon nini sa Biblia. Nagampo man siya. Giampo niya pero dili diha gituga sa iya, gipakita sa iya ha. He had to pray earnestly for that revelation to take place. Wisdom from above. Correct. Yeah. So when we talk of revelation, mga kaigsunan o mga higala, gipangayo ni Daniel, and finally ang balang espiritu mibukas sa tabil aron makita ni Daniel ang pananaw mismo sa hari, and he showed it to the king in the exact detail actually. So mao na ang pagpadayag. O sana sa prueba gyud nga ang balang espiritu Maggiya. may function gyud siya ug ang balang kasulatan. Ang Yes. akong ikadugang og sumala sa atong nahibaw-an nganong makapamatuod gyud ta nga ang balang espiritu mao'y nagagiya aning balang kasulatan tugod kay ang mga magsusulat. Nagsulat sila nga wala magkaila sa lain-lain nga lugar o sa lain-lain nga panahon. Lain pa sila background. Ang ilang mga sinulat usara gyud ang gipunting. Wala magkasumpaki ang unod sa ilang mga sinulat. Yeah, nagtugma gid ang tanan. And the second part of this
ministry of the Spirit will explain ngano nga di sila magkasinumpaki. Una, gisgutan nato ng revelation. Ang ikaduha, kining inspiration. Inspiration. Ang kalainan sa revelation o sa inspiration, mga higala, katong kaganina, ang revelation wala gyud koy hanaw. Pero gibuksan o gipakita sa ako because it's revealed to me. Now, in inspiration, this is actually a little bit different. Tungod kay, mao kini ang term nga gigamit aron ihulagway ang impluwensya sa Dios. Pinaagi sa balang espiritu. Pinaagi sa buhat sa balang espiritu aron atong ikapahat ang iyang mensahe. Sa ato pa, naagyod ang Holy Spirit, dili lang kay pasagdan niya ang tao nga musulti ug unsay gibuksan sa iya, kundili ang Holy Spirit pod, Ma'am Pinks, musulod gid pod mismo sa imuha aron giyahan ka. That is inspiration. That's the difference between revelation and inspiration. Kay ang revelation, human factor, wala kay idea. So gibuksan sa imuha, naa kay idea. But with inspiration nga gituga sa imo, sudlan ka sa espiritu, and there is I think the term is overriding of the Holy Spirit aron ang imong idea totally magiyahan niya. Maunay resulta nga ang tanang mga Bible writers, more or less 40 of them, dili gid sila magkasinumpakiay. Mo na nga kung imong basahon, Pastor Hisbon, kanang 1 Corinthians 2:9 to 13, nagpasantop na diha nga dunay mga butang nga tinago sa Dios nga makita nimo pinaagi sa paggiya sa balang espiritu. Yes. That's inspiration, Exactly. di ba? Kanang kay kita manggod sa kung mahisgot kag revelation, dili baya gyud ka kapasalig nga mapadayag nimo na tung og inspiration tungod kay makasasala biya ang tao. Ha? Di ba? Ingon diri, we are fallen and finite beings. Pero pinaagi sa pagkunsad sa balang espiritu, nagayran sila. Kung naay Biblia, atong basahon ang 1 Corinthians 2:9 to 13. Si Ma'am Pinky, kay handi ang iyang kwan. Apan ingon sa nasulat 1 Corinthians chapter 2 verses 9 to 13. Apan ingon sa nasulat na mga butang nga wala makita sa mata. O wala hidunggi sa dalunggan o nga wala mosulod sa kasing-kasing sa tao, bisan unsang mga butang nga gitagana sa Dios alang ni adtong mga nahigugma kaniya. Yes. Apan alang kanato, ginapahayag sila sa Dios pinaagi sa espiritu. Yo, see? Klaro kayo? Di ba? Kawantay ka sa word. Kay ang espiritu nagasusi sa tanang mga butang bisan pa sa halalom nga mga butang sa Dios. Unsi, kay kinsa ba sa kinataliwad-an sa mga tao ang nasayod sa mga butang sa tao? Gawas ang espiritu sa tao nga naa kaniya. Ingon man usab niini walay makaila sa mga butang sa Dios gawas sa espiritu sa Dios. So, bantayan ko diha tipings, kapila gyud niyang gibalik, walay dili makita gyud sa tao ang mga espirituhanong butang kung dili ipakita o giyahan sa balang espiritu. Yeah, Klaro kayo ba? So di ang akong nasabtan ini, ang usa ka normal nga tawo nga walay bala presensya o pagsabot sa balaan nga espiritu nga gitugan niya, dili gid siya kasabot sa mga butang espirituhanon. Yeah, alang sa normal nga tao, gawas nga di siya kasabot, posible mura og foolishness or kinabuang lang tingali Kabuangan. para sa ila ang mga espirituhanong butang. Kay gi-explain gina sa ato mga higalag, mga kaigsunan, that spiritual things are spiritually discerned. Tinuod. Usahay magunahon na ta nganong kinahanglan magita magampo Mabito na sa dili pa magtuon. kamutuon, moampo gyud ka. Yeah, tinuod. Kay unsa may imong iyaw-yaw mga tanak ko, sa atong tulo, mga tanak ko. Example lang natong tulo ha. Sa wala pa taningan diri naghinahuna di ta kining tanan atong gisulti, mao gyud atong isulti dinhi. Dili man. Yeah. That's why we have to pray first before we present the message. Ngano man, tungod kay ang balaang espiritu manghigala, mao gyud na siya ang maggiya nato ngadto sa pagdumdum gyud may tungod sa kamatuoran. Amen. Yeah. Amen. Mao na siya. Gani mao na ang lakbit sa atong lesson karon pod nga week nga ang balang espiritu gawas nga siya ang responsable sa paghatag og
revelation o inspiration, ang Holy Spirit pod, Pastor Gingging, maupod ang atong magtutudlo. Mo'y, kanang nagisgot diha sa Tuesday o sa Wednesday, una, mao'y magihan nato sa kamatuoran, mao'y magtudlo nato sa ato pa. Ngayon, diri gusto na ko basahon kining sa selected messages, Pastor Isbona. Sige, Pastor. God has been pleased to communicate His truth to the world by human agencies, and He Himself, by His Holy Spirit, qualified men and enabled them to do His work. He guided the mind in the selection of what to speak, what to write. The treasure was entrusted to earthen vessels, yet it is nonetheless from heaven. Sa ito pa, gikan gyud sa langit, ang tao nga magunahuna siya nga qualified siya kung walay balang espiritu nga magagiya kaniya, wala gid siya pulos sa laktod pa. Kay langit nun man ang mga butang ang ikunsad kaniya. Actually, gikahimutan gyud sa Dios nga gamiton niya ang tao. Kay sa pagkakaron mura og bisan pa tingali og unsa nga exhibition sa Ginoo mga higala nga iyang ipakilat unya ipadungog niya sa ato ang iyang pulong pareha sa Israel kaniadto nangalisang sila. Pero kung dili gani kagamhan sa balang espiritu, kana nga kasinatian mulabay ra gina sa imo. Mao gyud na may tabo. Walay impact. So, ang balang espiritu, mga higala o mga kaigsunan, mao gyud na ang nag-maintain sa ato ang direksyon sa atong espirituhanon nga kinabuhi. So sa ato pa, Pastor, kining giingon din sa Martes, ang balang espiritu ug ang kamatuoran, ang kining balang kasulatan kon ang Biblia, dili gid ay nato kaduha-duhaan kay ang nagpaluyo niini mao man ang balang espiritu. Yeah, ug ang exactly. balang espiritu sa Dios mao man ang kamatuoran, vice versa, no? Yeah. Nang ingon siya diri sa English, inspiration is the activity of the Holy Spirit that safeguards the truthfulness of what the human authors wrote. Sa ato pa kanang pulong safeguard of the truthfulness, meaning wala gisayop tungod kay ang balang espiritu may nagiya nga ang tao nga tawhanon dili gid masayop sa iyang gisulat. Yeah. Kay gigayran man siya. Mura siya og backstop kibali sa tennis court nga bahalag manglagpot pa ng mga bola. Diha ra gyud na kutob sa tennis court kay iyahan ang gigwardyahan nga di gyud mosimang sa sakto nga dalanon. Ang balaang espiritu dili gyud nato na madawat makisuran kuno wala kitay kasing-kasing nga gitawag og mapainubsanon og kanang gitawag og teachable. Kana bang dependent ta sa Holy Spirit nga wala gid tay mahimo kun dili ta gamiton niya. Mao na makigsunan nga gamiton ta niya, masabta nato pag-ayo ang pulong kun ang balang espiritu atong i-welcome pinaagi sa pag-submit kadto kaniya ug atong pangayoon sa Ginoong kaalam. Mga higala, amo kamong gidapit nga subayon na to ang atong show kay makita usab kini sa atong Facebook page nga makita dinha sa inyong mga screens o pwede kamo makahatag sa inyong mga comments o mga additionals ngadto. Sa dili pa nato tapuson kining atong pagtuon, atong pamatian kining halad nga awit alang kanatong tanan.
Ginoong Dios, daghan kay salamat sa imong paggiya. Salamat sa imong gugma ug grasya ug naglaom kami nga kining leksyon makahatag kining lug-on sa among kinabuhi ug pinaagi sa tabang sa bilang espiritu kanunay. Madasi kami sa pagtuon ini ug among masabtan ug maaplikar kini sa among kinabuhi sa matag adlaw. Amo kining gipangayo tungod lamang sa ngalan ni Jesus nga among luwas. Amen. Amen. If you have been blessed by this program, share hope and help us continue to bring hope everywhere. Send your donations to South Philippine Union Conference through any of the bank details shown here. Hope Channel, sharing love, changing lives. Family-friendly, a global vision, and a holistic approach to thinking and living, unlike any other media source on the planet. Welcome to Hope Channel.